Lawas sa kasadya sa pagsaulog sa Pasko o bispira sa bag-ong tuig, usasab sa labawng giatangan sa mga trabahante karong Disyembre mao ang pagdawat sa ilang 13th month pay. Pahinumdum sa Department of Labor and Employment nga ang paghatag niini mandatory. Taliwas sa pag-igo sa linog ug bagyo dinhi sa Sugbo nga nakaapekto apil na ang mga business owners, pagklaro sa DOLE 7 nga dili sila exempted sa paghatag og 13th month pay. Pasabot niini, makadawat gihapon ang mga empleyado sa mga kompanya nga dunay napulo ka trabahante pataas sa maong benepisyo. So, kana siyang 13th month pay, giingon gyud na sa balaod nga ihatag gyud na siya sa matag rank and file employees on or before December 24 of every year. Despite of the recent calamities and even during katong pandemic, walay deferment or suspension of giving the 13th month pay. Nagkanayon ang Senior Labor Employment Officer sa DOLE 7, Engineer Ana Marie Satore, nga kung dili ihatag sa employer ang 13th month pay sa ilang mga trabahante sa wala pa o inig ka Disyembre 24, mamahimo kini nga ireklamo pinaagi silang single entry approach o SENA. Ubos sa Labor Advisory No. 16 Series of 2025 sa DOLE, mamahimong ireklamo kini sa ilang online compliance report sa official DOLE website. Start ko inspection niya. Naganaman naman tuig. Ang mga issues na usahay when it comes to 13th month pay is dili na siya on non-payment. It's more on gi-question kung giunsa pag-compute ang 13th month pay. It could be nga kuwang ang computation, wala sila nagkasinabot nga nag-cut off di ay ang ilang HR payroll for it to be given to them not later than December 24. Asoy sa DOLE 7 nga kinahanglan sab sundon sa mga employers ang Labor Advisory No. 17 Series of 2022 o ang suspension of work for private sectors during weather disturbances. Kini nga advisory gihinggusgan nila human sa pagpatuman og work stoppage order sa 5 ka mga business process outsourcing kon BPO companies nga wala pa mipa-evacuate sa ilang mga trabahante ato sa 6.9 magnitude earthquake ni atong September 30. Gilatid sa maong advisory nga ang mga empleyado nga di ka report tungod anang mga sitwasyon na dili sila anghayan nga hatagan og silot o i-absent without leave. Ang gagumot ang kanang among the BPO sector. Perhaps nahimo to siyang way nga sila mismo ni reach out sa DOLE to comply voluntarily. Kung dili mo comply, for this alone, aside from dili ma-lift ang inyong work stoppage, adtuon na mo ang inyong other sites. Samtang, aron masiguro nga merry gihapon ang Christmas sa mga apektado sa linog ug bagyo, nagkanayon si Satore nga mitabang ang DOLE 7 pinaagi sa pag-roll out sa trabaho pinaagi sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program nga nakatabang sa dulan 10,000 ka mga individual. When it comes to TUPAD, amo silang gi-categorize kay kung ang TUPAD man god is of course displaced workers, meaning to say katong mga formal sector nato coming from private companies, informal katong mga marginalized jud nato mga workers, mga fisher folks, mga farmers. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.